What's up? Ako di ay si Kuya Kois and that is Sir Kois, and for today's video, kuyugi mininyo. Kay simi matupad na ang among gihangyo. Sana dumami pa. Murag makapalit jud ko aning kabaw before mahuman ang December da. Maong let's go and kuyugi mininyo kay kami mag-withdraw. Sulit jud kaayo basta gaabot ming duha sa kambal nako. Pero bihira lang na mga kuis mahitabo kay busy man ming duha sa among tagsa-tagsa katrabaho. Pero sa goal na mapahalipay ang pamilya namo, always may magkasundo. Nya naguol ko diring dapita kaya nga akong sanina iya sad gisuga-suga. Si mi pariha jud mi tan-awon pati ako galibog na. Pero di na ta magisgot ana kay magpa-video daw sad ko no siya. Taas ra ni siya gamay nako mga kuis pero mas taas kog kaligo niya. Mukuyog jud daw kuno ni siya kay ganahan siya mo withdraw sa among hinaguang duwa. Nya sa mga bag-o di ay dira o wala kahibawo construction di ay ang iyang trabaho pero proud ko ani niya kaayo. Nya sa among duha siya daytong nag-vlog una pero sa YouTube ang iyaha. Pero di na ta maghisgot ana kay diri day siya nagtrabaho pag una. Pero karon mag-abot na lang mi panagsa kay layo naman ang site niya. Mao dining nahuman nila sa una niya karon sa ATM dol-dol na ta maong di na ta maghisgot ana. Paspasan nato ni Glakaw kay excited namin na mapalitan og kabaw si Papa. Kay ang kalipay nila, mao may kalipay namong duha. Mao nang wa nay daghang storya kay mag-withdraw na ta. To ara. May nalanggani si Kuya Kois ni kuyog jud diri na akong dapita. Kay simi nalimot ko na ang withdrawal limit day nako sa usa ka adlaw kay 20,000 ra. Mao nga uban, ako sang gi-transfer niya. Kay di naman ko makakuha kay ang limit na max na. Kanihanglan jud nako ni makumpleto aron amo na ning mapadala. Kay ang birthday ni Papa ni agi na baya sa laing simana. Di takan si aning kalakia. Mao nga ako na ng camera Kuya Kois nya ang uban withdraw ha. Nya ako diri rang sako sa gawas kay simiinit na ay kabalaka kay bantayan ti ka. Di man sad ka dira tingali holdapon kay nawong nimo murag wa man kay kwarta. Mahadlok pa man gani nimo bisag ka na lang na masura. Joke lang Kuya Kois, pinangga man tika transition na lang taron makaihap na ta diring dapita. Iha pa nagtarong o gayaw na kupiti ka ng winidro ni mo ha. Sunod na lang ang para sa tuwa if mo palo o mo subscribe na nang katanaw dirang dapita. So what's up mga Kois, so ito na yung hinihintay natin. So ito yung 55,000. Wajud kay lami mo Tagalog Sir Kois. Padala na natin to para paspasi na lang na kay wala ka una ta. Okay, so let's go. Sumaora to, thank you, niabot jud mig 55, sumadto na tagpalawan aron di ta malangan. What? Taysa, dili sa dira na Palawan Kuya Kois. Uy, mo jud ning kinabuangan. Pero nindot sad baya dira kaayo no. Pero ay na lang kay ang kabaw basig di nato mahigtan. Ikaw jud Kuya Kois, imuha jud puro ra kabuang. Mauman ni akong gipasabot nimo na Palawan. Uhala, musaka na ta aron di ta malangan. Si mitaas-taasad baya ning ilang hagdanan, nya gipatuyok-tuyok pa, murag ikaw good katong sa una sang panahon na in love pa kaniya, amawas ha. Imuha sa ning camera kay ako magpadala aron makapalit na to sila. Nya ni duol man ka ay kabala ka, palitan ra gud ti ka. To ara, prutas ra sa imuha. Nya ikaw man namog padala na lingaw mi diring dapita kay diri sa prutasan may pretest sila. Nya si Kuya Kois gibanatan ang pretest diri Wa ra ba ni palit ang mananapa? Maungi tilaw sad ko diring dapita si milami jud ay ni siya. Labi na mga Kois kay pretest pa. Si mi nagplanoon kog mari adlaw-adlaw nya mo pretest ra. Bitaw mga Kois daghan kaayong fresh na prutas diri maliban sa fresh na nagatinda. Joke lang po mga Kois, may bad ha. Napakay lahi diri mga Kois lahi nga tindira. Bitaw mga Kois na sila diri bayabas nagwaba. Pineapple na pinya ug saging na banana. To ara, nagtukag orange ang akong gipakita. Tindira tao na siya. What? Bitaw mga Kois, di na ta maghisgot ana si mi maipit niya ta. Sa mga ganahan na lang mo palit na ara na diri sila. Daplin sa Banilad Road na kalsada. Nya daghan-daghan naman sad gong napalit maong manguli na ta. Kaysa sige na kog tan-aw aning mga prutas ako si mi gigutom na. Si mi init pa baya ning lakawunon maong tara na. Muhapit sa day ko diri sa Chiki Oink kay ako gigutom na. Kadungog ka ng galagubuwa na ang limpo gibanatan na. Uhala diri na lang ni taman ayaw nagtanaw sa akong pagkaon kay basig apilon pati ka. Sa katudi ay mga late notice na ni comment sa YouTube sa sunod na lang inyong wash out ha. Medyo napasagdaan na mo ang YouTube kay sa Facebook mi nagpokus karong panahon na. Si mi paspas manggo diri ang followers labi nagmo-follow pa na siya. Nya salamat ninyo ha kay ako nasad na sayang ang inyong pipila ka minuto karong adlaw.
Kanidi ay si Sir Kuis na laging nagpapaalala na bahalag pobrita basta daghan tag kwarta. Amawa sa